guys, so ito na yung ikapitong Pinoy Hinyo namin. Let's do that! Lugar. Hindi. Tao. Oo, pwede. Uy, tuko, mulong ko? Pwede. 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 Hindi. Tao yun. Oh. Sobrade. Nele. Ay, pwede. Kanina. Hindi. Kumot. Nele. Tao yan pwede. Tao ni tao. Pwede sa Tao. tao. Pan. Nele. Pwede lugar, pwede tao. Tao. Hindi ka katag-anan eh. Babae. Hindi. Pwede. Pwede. Pwede laki, pwede babae. Pwede. Bao. Nele. Dili ba umot? Nele. Umuti siya. Totoo na. Umuti. Pag inanay, magkuwang ka. Taman. Tao bagay. Kay Chloe lisura sa nanay. Wala, white claw. White claw. White Lisod sa claw. nanay. Lisod. Soyo. Pwede tao, pwede Kay Chloe bagay. lisod. White claw. Part sa tao. Oh, lagi. Lagi. Pwede. Oh, dini. Dili. Pwede. Pwede. Hindi. Kusgasad, uy. Pwede ni lugar ha, pwede ni lugar. Pwede lugar. Pwede lugar. Wizon. Dili. Naman. Tao. Manuel. Dili. Di ba ni pangalan? Tao. Tao ba? Tao. Tao. Si Rizal. Dili. Sinae. Dili. Wala po ka naman. Sige. Putikon. Dili. Sama na. Dili, pwede matanaw. Kay Chloe lang. White claw. Dali. Letter P. P. Part sa tao. P. Pussy. Puso. Dili. Puro. Dili. Sura na. Tit. Sorry.